Mayong adlaw kaninyong tanan mga higala, mao ni ang part 2 sa ato ang gisgutan last time na ang Japan uhaw sa pulong sa Ginoo. Ang Japan usa sa pinakadato nga nasod sa tibuok kalibutan. Sila ang mga taong kugihan, mga buutan, niila ni sila na buutan, mga talented pod. Pero kung atong tan-awon sa mga balita, matan-aw ta sa mga balita no, grabe ang ilahang problema. Ngano man tungod kay grabe gyud ka busy, halos wala kay time silang pamilya. Ang uban gani no, na-share na ako last time, tungod sa stress sa trabaho, magpakamatay na lang gyud. Tungod sa ilahang problema, dili kay sila ganahan kay mag-anak, kay dili sila gusto responsibilidad. Matanaw na to sa balita, halos taga-adlaw gyud na ay mabalitaan nimo na ginikanan gipatay ang ilang anak, ihulog sa floor, kulungon sa sakyanan, kulungon sa balay, dili pa kaunon. Mo na realidad karon diri sa Japan. So nganong gamay ra mga Kristohanon diri tungod kay kaniadto manggod, kung mag-share manggod ka sa word of God diri ilang ginahadlok, ilang ginapatay, ginasamuray, ginaputlag ulo nila.